Wala mahimuot ang kagamhanan sa probinsya Sugbo sa nadawat nga memorandum gikan sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Kini may kalabutan sa tinguha unta sa kagamhanan sa probinsya Sugbo nga mangayo og just compensation o insaktong bayad sa luna sa Maesminya Boulevard dakbayan sa Sugbo nga naokupar sa pagkaron sa usa ka national road sa DPWH. Ang memorandum nga nadawat sa kagamhanan sa probinsya Sugbo permado ni Attorney Ann Charlene Lapos, ang Undersecretary for Legal Services sa DPWH. Nagkanayon kini nga dili kwalipikado ang kagamhanan sa probinsya Sugbo sa pagpangayo og just compensation sa ahensya kun dili kini makapamatuod nga napalit sa kagamhanan ang maong propiedad sa pribado niining kapasidad. Kuno galing mapakyas ang kapitolyo niining maong tinguha, hayan mahulog kini nga gisangon ra sa nasudnong kagamhanan ngadto kanila og dili gyud sila ang tinunay nga tag-iya niini. Busa di sila kwalipikado nga makadawat og just compensation sa ahensya kung nagamit na kini nga luna sa pagkakaron. Dinhing bahina wala mahimuot si Gobernador Gwendolyn Garcia. Gumikan kay gipasabot sa gobernador nga ang maong luna nga nahimutang sa Maesminya Boulevard napalit sa Kapitolyo gikan sa usa ka pribadong developer niadto pang tuig 1937. Bot pasabot niini, aduna gikatungod ang Kapitolyo sa pagpangayo og insaktong bayad o just compensation sa DPWH kalabot sa mga luna sa Maydan Osmeña Boulevard nga nahimo ng kabahin sa usa ka national road sa pagkakaron. Gani gihimo pang sumbanan sa gobernador ang pamahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tagaan gayod og just compensation ang mga nag-iya og luna sa Maydan Osmeña Boulevard nga mapiktuhan sa tukurong bus rapid transit kon BRT project. Din usa niini mogyod ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Addressing this statement to Attorney Ann Charlene Lapus, by coming up with this kind of letter, you have necessarily dragged the DPWH into this embarrassing situation. It was already said before, may I repeat, if you would come up with a position as regards the province of Cebu, kindly do your homework. Kindly study as industriously as you can, the way you studied when you were still a law student, before even insisting on coming up with this position, which, as I had earlier pointed out, this dangerous position of yours, and yet ridiculous position of yours, which, for the sake of argument, would hold water, has dangerous implications for all local government units. Nunot niini plano karon sa gamhanan sa probinsya Sugbo ang pagdiman unya sa DPWH sa paghatag sa Kapitolyo sa ilang just compensation sa naasong luna nga gisgutan. Mahimo usab silang mubuhat og legal nga lakang sa pagbakwi niini. Kuno galing dili gyud sila makadawat og just compensation, sumala ni Attorney Rory Jan Sepulveda, ang usa sa mga konsultant sa Kapitolyo. Gipahimangnuan ni Sepulveda ang DPWH sa pag-research kalabot sa luna sa Kapitolyo sa di pamuluwat sa ilang findings. Dugang ni Sepulveda nga ang katuyuan ra gyud sa Kapitolyo sa ilang pagdiman og just compensation morgyud ang pagkolekta sa unsang angay sa gamhanan sa luna nga sila ang nanag-iya. They have cited a jurisprudence saying because there is no expropriation in this case, there is no expropriation. The value, if they will not agree to negotiate with us, the value then would be at the time they will be compelled to go to expropriation. At the fair market value at the time of expropriation. So we're saying to Central Office, DPWH, next time, if you're dealing with... No, you tell her directly because she is the one that has come up with this. Okay. So, Undersecretary for Legal Service, Attorney Ann Charlene G. Lapos, your position is sadly misplaced, and we are now making our formal demand to pay just compensation for these properties that were encroached by the national road. That's it. Kini si Greggy Magdadero alang sa My TV Cebu.